amigo, mga amiga, ni Anasad ang inyong alagad, si Boboy, ang Bisayang gwapo. Okay, pagkumaan sa duty, uli na. Time check, alas 6:17. Diri, alas 6:17. Ay, pauli na. Maayong buntag, maayong hapon, maayong gabi kung asa man mo karon, or maayong buntag diha sa Bituon, Tumanhog, Cebu. Akong natawhan ug sa Compostela. Maayong buntag o punta, wala mo na kuhan sa bagyo nga Ulysses. Ay, sa bagyo nga Ulysses. May gasolina dahil. Diyos. Nag-fog na sa diri. Nag-fog sa sayo sa kabuntagon. O karon na humanag yun ang duty. Huwag na sad. Kay iba na sad ang duty, puli-puli duty. Kay tungod ni Kubido, may nakadagkon lawgaw sa company. Siya ang airport road. Ito sa Ras Al Khor nad Alhamar Street. Ano siya diri? Padong sa Business B crossing. Alas 6:21. Ngit pa. Ano siya ang Business Bay. Kuha na siya kalinya. 1, 2, 3, 4. 4 kalinya. Dapat kalinya 80 lang ang dagan dere. 80 lang, 80. Ay, mga amigo,
ugma magluto na jud ko sa akong balbakwa, special balbakwa ni Bisayang Gwapo. So, makatilaw mo, bata mo. Ano siya diri, pasod na ni siya sa business being kasada 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Tulo pa ni siya kalinya. Join dari mana ni siya dari sa duha tulo bukod sa unahan mahimo na ni siyang 5 no 100 sa kagatos hangtod 120 ang pwede ka makapadagan. Tulo na punan o duha sa duha tulo 4 5 so 5 na yan karon 4 sa duha tulo 4 sa duha tulo 4 dari 4 apun ag duha unom na siya ka karsada sa duha tulo 4 5 bukod sa unahan apun ana sad ni ano siya ang business bay karsada sa duha tulo 4 sa duha tulo 4 unom na sa duha tulo 4 5 unom na kalinya. Pero sa wapay Kubido, traffic pa dito eh. Unom na kalinya. Unom. Siya unom. Sa kagatos hangtod 120. Ang imuhang pagpadagan. Ito, sa gatos lang. Susog naman na. Man mo diha mga amigo mga amiga sa Pilipinas na nakusog ba kayong bagyo gahapon ang sa una diri, kung ini siya diri, desierto. Karon daghanang ito pod. Di makita ang kuan. Di makita ang Burj Al Arab. Okay. Nag-fog.
Odmita Road. Odmita Road. Odmita nga karsada hangan. Padong na ning ato sa akong gipuy-an. Pero sunod semana magpabukid nami, mabalhin mi pabukid kay mahal man ang renta na. Balhin pabukid. Di na kaya. Pabukid nami. Dire syudad-syudad man eh. Ako ngomong gipuy-an. Sunod semana ani mag video ko murag adto na sa na bukid-bukid na daghan ng mga kahoy paprobinsya na ko si Buboy magprobinsya na po yo magpabukid para fresco ang hangin na mahigop. Ito po ang kinanay. Sakyanan. Ay nana, kita na niya ang picture frame. Unahan. Nga to dapit unahan ang picture frame. Nara. Dol na makita na. Ang picture frame. Dubai picture frame. Pinakadako ng picture frame. Picture frame. Siya ang picture frame. Ito na nga naon. Ay man siya ang picture frame. Ano siya para ang picture frame. Sana man niya akong holder oy. Di naman nakuhan. Siya ang picture frame. Karon wala na. Wala ka. Pagka maluga. Hulog na hulog. Ay, ako ang asa naman to eh. Sorry guys. Kay nahulog sa maning kuan na holdera. Nahulog ang akong kuan sa on. Ay, sorry guys. Sorry mga amigo. Nahulog, nag-drive ko di na ko kuan. Taod. Ay, yun sa maning ana unong sa tada daplin be kay man kuan ingon 360 degrees ang hole. Ay dara balik na to, balik Dara, sorry guys ha. Nahug man, tutuyok na ko para makita ang kuhan. Picture frame. Balik na tayo, balik.
Daol na ko sa muang gipuy-an. Daol na. Okay. Dol na. U-turn. Ay, arrive. Set and sound. Ay, abot na ang taon. Ay, naabot na. Salamat sa pagtanaw. Thank you.